Nako ikakuan nyo guys no, ikasugid ninyo, nako ikasugid ninyong tanan guys sa kuang mga kaagi sa unang panahon. Manay katambag sa mga bata noon guys, eskwela gimog tarong ay gimog pagligoy guys among kaagi sa unang panahon guys. Grabe ka lisod ginamo guys. Mamahaw kami saging, maniutog saging, manihapon og saging, hindi kaugma kamunting kahoy na pod. Mamahaw og kamunting kahoy, maniudto na po kamunting kahoy, manihapon na po kamunting kahoy. Ano na guys, grabe yung mga kalisod guys. Mga eskwela pa mi sa una guys, magkuan kami guys kanang magkuan kami eskwela sa una guys kanang mag way sinilas. So na eskwela mi sa una guys, way sinilas guys. Grabe. Eskwela mi way man sinilas, ya among balon guys, amuang bag kay kanang kuan guys kanang nang napsak nga buli guys, buli nga bag mao na among bag sa una guys, ya amo ang balunan guys, among balunan kanon guys kay kuan nang dahon saging. Anak mi kalisod sa una guys, ya among kanon guys kay masyaw among kanon kanang unicorn guys ba. Mao na nga grabe ka kuan mo sa una guys nya. Kuan guys nang kunami hakutonon kanang mga lubi guys. Ginabas sa paabsinon mi sa amo ang ginikanan kay pahakoton og ginabas. Nya mo dulhog mi baybay guys, maglukdo pagid mi kanang sinibit para sinibit guys ba, para kuan para atop lukay para baligya na mo kanang mo eskwela mi amo nang lukdoon guys para iniguli na mo na may kapalit sa kakilo kay brato ket sinibit sa una guys na mao na kamo dia mga batanon dia dai mo eskwela yung ginikanan nga nay kagasto ginyong ginikanan eskwela ginaman kay may kaugmao na gid mo. Kay presa mo sa unang panahon wagi mi kahumang kay eskwela basta makabalo lang mi nga may mabasa manglangyaw mi Cebu o diri sa Cebu manglangyaw kay para makatabang sa pamilya. Mao na guys ang among kalisod sa unang panahon nga grabe gyud ka lisod. Mana kamo dia mga batanon dia ayagi mo pag kung kuan gid pagliligoy sa inyong pag-eskwela pag tinarong gyud mo eskwela kay grabe gyud ka lisod gan. Kung amo ang kalisod sa una kun ninyo lang mas ayan grabe ka minaw ko mangundang kuan gid mo di mo kaagwanta. Pero sa una guys nga matulog sa guys kinapulan mi mga saging guys kinaon. Matulog kami sa guys way kaon tulog kami panihapon way panihapon. Sa mga aon na kuan ng tubo among kan panguson nya sahay kanang kuan guys kanang butong mao mo kanon guys kay mapulaan mi sa saging ang kamunting kahoy ang among kaon mo na grabe gyud kalisod ng panahon nya karon may mo ko guys nya salamat sa inyo pagtanaw sa akong vlog guys. Palihog lang ko nyo guys, like and share lang guys sa akong mga vlog guys. Ang Ginoo ra gyud magbalos yung tanan guys. Bye bye guys, God bless.